Adlaw ginapangutana nako ang akong kaugalingon. Every day, I ask myself, how do you do? Kung haing dapita ko, nasipyat o nasayo. Where is the sun in the winding road? Itago na ako sa pangalang Arsenio Jr. Just call me Arsenio Jr. Akong angga kay RC. My nickname is RC. Lumulupyo din sa barangay Mahayag, Bunawan, Davao City. I'm here in beautiful places. There's many light. Yes, Bunawan, Davao City. Many lights, Bunawan, Davao City. Sa Manila. Hayag pa sa. Sali lang hayag. Bagay mga sigain. Naminyo may ni Julie Dolanday. I'm married with my favorite wife, Jolie. Nakabaton may gusa ka buok anak. Jolie is a lot of passes. And I have one children. Pag-graduate ni Julia itong tungura sa dihang naminyo mi kay nasitnob siya. Isa harap tas kayo na short ako in English. Okay, isa. Pagkuman niya o graduar. Yes, when graduated of college degree, Jolie. Sayra na mo nga buntis na rin siya. Yes, I discovered Jolie is a pregnancy test. Huwag nagpakasal mi dayon sa huwis. Yes, and that's why we decide to marry the judgmental. Sa akong pagpararbaho isip kolektor. Well, I'm yes, you know, Dolanday. My work is collector in the big company. What you call this and what you call that? So sa kalinding. Yes, lending. I am a collector of lending. Everyday lending. Sa Bisaya pa na arawan. Everyday. Akong amo sa katurko. Yes, I have a boss. My boss is Turks. Turkish. Abi na kung magmalipayo na mi sa mong pamilya, Dolanday. I thought, Dolanday, we're happy together with my family. Apan dito naman nagsugod ang kat doon sa akong kinabuhi. Ito pa yung line. O gini! Ay, lasas! Ay, tabo! Pagkamin! Mang. Ayaw kay naka. Baka naglungat. Kapag lungam ay bugas. Kung pwede pala na malungam ng balas niya, gilungam na lang ko na. Nagdala akong pansit. Maya kay nilang pasit mo na itong kaunon.
Ngayon, ikaw naman nagpahit bukas, 7 kilo lang. Naibaho kanina, tutulog ako nun tao. Saan, gipakaon po din mo sa manok. Saan mo lang ni? Tingog dayon para manok ko, tingog dayon manok. Ano pa dyan, kanding diha. Tingog kanding. Napigay baboy, tingog ang baboy. Napagoy tigre din eh, masigulo ka pagkala ni tigre. Ha? Mang. May tigre diha? Ha? Ang bata, asa na? Natulog na si ang iyang kagutom na lang, yan na lang daw ang katog. Sa mangkaw mo ka, nagunaw-naw yun. No? Kuan mo ko, nagabinan lagi mig... Ako'y kuliktahan dito, pero grabe eh. Makipatay magsinglon. Mao na. Megani kay naluoy itong ako kumari na si Maringesa, ang asawa ni paring ni Dungdon Revisa. Ipakaon ko nila katong ilang kuan. Kaya nabaligyan kami nagsudan. Pakaon na namin itong gamay. Sige, na lang na siya. Bayaran lang ako ng... Pila man utang na to dito. Wala wala naman mamalit eh. Ipakaon na lang niya sa mua. Dugay man kakaayo. Usa man ka. Wala naman rin mga aso ng imo sa nina. Isok-sok sa rin mo na imo sa tambotso. Ikaw ba nga? Ay na balik-balik ka. Gusto nga naman ang storyahan ha? Dili pa mo kay kapalulubiya ka. Ay, sa bida ni mo. Mo gini kadawat ni mag-away na lang tutudan na ba? Balik-balikon mo gini man ang storya. Dili ka kadawat kay tinood man. Human naman to. Parihara mo to yung amigo ni mga sidod sa agad. Ha? Parihara sa mga to. Tama na ba? Tama na. Pagkaan na ni diha? Sa pagkaan ako, abusog naman ko. Sabi subak aning imong di ko ani kay di ko kamukha ni kay pasayan. Matukarang akong allergy. Seafoods man na. Nung sa manibayan na eh. Sipos bitaw na. Unya sa kay allergy mo ko ana. Di ako nalikaw na ni. Ganahan pog ka. Mao na. Kaya nagkaon ako na sa dito. Di ko saan gini nagkaon yun. Kapoy na ko niyang kinabuya ba? Arsi. Ano din yung mga builder eh? Nana. Wala naman po din kurinti o kaning tubig. Ano sa gini na nag-green ang atong kanya? Ang atong bill diha. Gikan pag pataod na to ani nga tubig o kurinti. Mao na na. Ako na nasa kasuhuno mami. Sayang lang kayo na akong giskulangan ba niya. Dari ko agwanta mo ka na kinabuhi. Oy. Jinjin. Kitaan eh. Walang may gatas dahil. Kadali lang. Pwede ba kanito ng gaw-gaw? Mura na magyapon ni gatas. Gatas ng gaw-gaw. Kanila lang. One cream, kanil pangsagol sa kape. Naigamay dugos. Diri dugusan na lang. Nako, kayo sa orong gipait, kay tanin nak. Bataan mo rin may tsakidal ng bataan. Pamilig tayo. Dara. Ako anang kamingkya kayo tupa na. Aning. Diwat yung kasi mong amahan, ha? Sige na, katog na, ha? Itabyog na ko nig pinaglagyo kaning itabyog kaning may ning duet, ha? Hindi na gusto. Makita ang bugas. Walay. Anang punto na. Ano akong banag ito eh. Panagsar mo rin, sige ka short. Asa ka di paingon ng tawhanan eh. Ngayon ba mga kolektor nga madato man? Kami na pobre may noon eh. Sir, I'm sorry, the customer... Sige, minubi. The
customer Ibig not want to pay, sir. No payment from the customer. FD. I promise, sir, I will go back, I will collect. Promise. QRZ, XYZ. Okay. Tayo ka, ano ba? Bart, Bert. Ay, Bert. Short ka, Bert? short na Bart, na ako'y gisingin dito, Bart. Patala ko, short ba ko? Ikaw, short ka? Short pod. Bani ko, Bart, di? Asa ba, Bert? Singlo na tutukig ako. 20,000 to ko singlo nung dito, ma. Bert. Taitan mo nun to kung Gabalok ka, Bert. Ang ba mga kolektor ba, hard kay Bert, kay tanaw lang nga, may magkinamuugom ng ubang kolektor. Sundo ko na to na, Bert. Ay, mangutang ta diri ba niya, kolektor na to ni. Bert, Nya ang kolekta din na to, declare ino to nga. Sunod ba, patong bayad. Ano ba? Ayo, Pat, ato, diniyos ang trabaho, diri, Pat. Kini ko gusto mawad ang trabaho, Pat. Malaw, Ito, naguguna, gugoy anak ko. Pat. Bahala ka, di ko na mo sabayan. Magbinuang ka ng trabaho, bahala ka. Tara, bani ko ba? Bert, pa ba? Kanyo ba, Bert? Bani ko. Tara, bata. Living easy, living free. Season ticket on a one-way Para, Pat, ka na ka ng payag, Pat. Muna mo ng balaya, Pat. Mara na yung balaya na pinag-uutang ka na 20 mil. Niya pa kumalang. Naka-flat screen TV, nasa sulod, Pat. Nangingigat aircon pa, Bert. Napa-aircon na. Nag-aircon ka ni, bisag amakan. Nipa na ganyan yung gibongbong. Iya, pagkakag mga motor ng abe, at nani pagpaningol, Bert. Anong lang ko Bert? Pag muhatag ni, inang lang yun nga, makaulit tag ni natin ato ah. Aw, sige. Sir. Ayun ka na, akong Sir. komisyon, hatag na, tunga tas akong komisyon. Pagklaro ba? Sige lang nani mo. Sige, sir. Ako'y bahala ba? Ako'y bahala sa stela ninyo. Be, ako be. Pat, siguro ka na pata kay para makakuan ta part ba? Magkwarta lagi tayo nilagay. Ang komisyon Ama. tunga ta, promise na. Basta Mateka. masingin mo lagi. Si Bert. Sa katuig na nakumalik-malik diri part ba? Kani agyanan diri nga sagbot pa ako kuha ni nga part. Oh? Gawa niyo yung bantog na ilan na kayo. Be, ako be. Silbi, bentahan na be. Anybody home? If you're looking for trouble, you came to the right place. The real Slim City, please stand up. I repeat. The real Slim City, please stand up. Please stand up. Part, masalik part. Kanang pina-astig part ba? Para di kayo kamakuan part. Gusto kang pinasig? Hey! I'm Optimus Prime. Ay, kaya ang mga part. Muna kinaot yung part, kaya puriga-iga na na yung mga part ba? Tanong nga part. Seryoso na. Nani na yan? Si pangalan na. Jigo yung pangalan. Jigo. Jigo, go. Gamenduan ko ikaw, pagawa sa iyong bayak ng kitaguan. Okay, sama ng istorbo Ikaw si Jigo. Ako. Oh. Pat. Kakagi. Pat. Isterog niya akong pusil. Kasi nagtuog ka. Pat. Dapat ay gasolina tayo mong motor, Pat. O sama to. Alay, ikaw yung Jigo, day. May nga Toya daw. says my name. No, impossible. Nice meeting you. Pat. Doktor, nanuktok na rin sama kayo. Ako. Ako to niya ni Corondre, pero ano na lang. May isang nanuktok. Siya. Ingot ako doon. Siya, Jigs. Huwag mo respeto, ha? Kita mo na bumi-marathon ko sa sulod sa kong payag. Nung, Basi tapat. kanang kuan. Didusi ba Kaya niya? dapat nanamang ito tadi. Nung, walang iyo lagi ako nung, kung amo nung ba. Kuan lagi nung. Huwag ya. Wala nung ay. Ingon me. Sa labot na kuan yung among torko. Ingon me. Pat. Makasubo. Tani mo ni kalaki. Pat. Kingin na bitaw ka di kumuuban. Ingay gusto nila ni. Pat. Dapat kayo. Kalala lang, Pat.
Ako nabili sa Ubax. Akong cellphone na sa Ubax. Kaya ka, Bert. Kaya ka, Ay, Bert. kanay mong cellphone, lagi na naman ginabili sa iyo, Bas. Para dyan kang si Ronel pa. Ang sanibot. Bas! Pusa man daw, mula kao, pamutad ka. Alaura, alas dos, alas... Ay, sa bayad nung. Sa tuig na lang sa nung, eh. Tahan mo itong amo nung. Sa tuig na lang bayad nung, ha? Ito na ko nung. Bart! Bart! Huy! Bert! Bart, ulat ako, Bart! Pakyaw na niya, Bert! Pandamay ka, Bart. Ulat ako ba? Pagpakyaw lang payong-payong, Bert! Bart, pandamay ka. Bart! Ano siya ka, Bert? Bart! Uy, Amiga! Nakunsa naman ka? Uy, marana, Amiga! Nasyak naman kay ka, Amiga! Ay, kabalo ka, amigo, ini akong banoy nga. Wow, usay na, usay wapod mi lagi diri. Pait kayo ba? Ko, kaluay na. Mura tag politisya rin, sigaret pait, sigaret pait. Kaluay na kasi mo kayo na Amiga ba? Kabalo ka, amiga, kami yung tanawan ako no? Atakay mo mga liyo ko ka mga kwan kamutos ka na katalas ba? Ay, laim ba? Tanawa, look at us now. Tanawa! Number 2. Duman mi. Uy, ganun. Kusa man ka, uy. Sana kayo mag-iskulahan ba? Tanawa naman, Amiga, ha? Ikaw, una-una, pag elementary na to, valedictorian. Pagkabot na itong fourth year high school, valedictorian. Pag-graduate na to, commerce sa college. Kuan, cum laude. Kunyasa naman. Ano, manakakaroon na ito ng kalong ka? Nanakasasya ka? Wano na ko kang kumpanya? Ano na mga amiga? Uy! Asa man yung mag-eskwelahan dyan? Anong nag-antos sa mga Ay, amot ani amigo. Ako naglibog na kung saan ako ni pagkuhan buhi ni akong pamilya ba? Mura magyapog ako'y bana niyo. O, tanawa itong Amiga na kamontero. Ay, excuse me! Ako lagi response ako Montero! Ako lagi ilisang kuhan! Santa Fe! Galante ka ayog. Kita! Galante kay kuyab-uyab ni. Bisa mo ba? Ako ang service karon Santa Fe! Kanya nga ako ang kuyang Montero nga ito! Asa ka, Ana? Pero ako, simple lang. At least, dilit por pares ani mo pait kayo. At least ang akong kuyab na ay puti nga kotse. Ay, puti nga multicab. Yan ay pula nga bike. Ulaman ka! Basta malami ka, pagtingog niya ba? Lagi amigo, yung saan man ako, nitambaki ko ninyo, bi? May pamo. Alam nga, nag-antos. Tabangi ko ninyo ba? Antos pa ka ng RC, tanaw na ang motor. Kay-isure, pastor ko. Oh, Saan man ako ni amiga? Uy nga, para mabuhi mi, akong anak. uy, kaluoy sa akong kinugos. Ang ko na akong kinugos, bi. Maragwa man ikaon mataa, uy. Ano, naghilak na. Sus. Oh, may panggatas, oh. Uy, amigo, salamat kayo, amiga. Ano ba? Ano ba pang kwano? Pag-inungan na lang na niya, oh. Panasin ko mila, ha? Ako, i-offer na may offer niyo mo. Basi gusto ka. Pansa man ka na, amiga? Mag-Singapore. Singapore? Okay, nako. Kaya dito may nag-meet anang akong architect. Dito may anang nakita sa Singapore. Nangyayang sa kuha sa una ba? Na si Marlo na pangalan, di ko pa nakita kong kagtiyan. Ako ito, di bali na katumo kung okay kayo na akong bana. O, tanawa ng bahay ka. May dito na lang katong dati. Kay kapo to kayo naga-culture pa itong kuhaan ka lang uho. Nako,
amiga, may pamato kag Singapore, mapusla ni may mong ka-bright. Amiga, tabangi ko ninyo, bigay mo ko dito, amiga. Ako'y bahala ni mo, amiga! Uy, amiga! Passport! Ako'y bahala ni mo! Tara, passport, ticket, kompleto na ka. Igo na lang kamulakaw. Dalawa! Nganta kung ato pa ko Ah, mauman. Sagar, mo ito na kuha sa mga, ugma o karon na. Ay, mag-istorya sa mo si mong bana. Uy, bisig dito mo sugot. O sige, sorry, na lang ko ito kung bala. Sige, pamalakaw na mo kay para dili kita malangan. Gusto di ba niya, amiga? Dalawa! Dalawa niya! Di ba? Agay, uy, kagatol ba? Aning fancy naman rin ang Oreo. Maulaw sa dang. It's all night, play all day. Don't let nothing get in the way. Dance all night, keep the beat. Know you were about to let me shake it up. Shake it up. Sa? Di ko musugot. Yung bata. Wa kay mabuhat. Mali ka daw si Muha ba? Kay makutinto na kag dirira. Mao na. Kaya nung patintal na po ka na yung mga Unya, usama na. Ipakuan pa ni manang imo. Ano naman naging mga na nila nga, kurtahan naman Unya, sila. usama ipakaon ko ni mga permite ka short. Usama na, tarawa na ko bitri, oh. Puti na ni mong mata. Ha? Inanapag Pagkadaot ni mo, ba? hindi ka makontento. Oh, di ko makuntito kay tungod kay wala ka na ning kamot. Yara ka kutob, sira ka pangulikta nga siga ka short. Wako ni mo gibutisan. Ako ako naka-abroad. Dato nang takay ko ron. Mao. So nagmahay na day kaning... Ay, wala ko nakmahay. Si Matanaw. Gaman na. Pagyaw-yaw ka kong ilani? Ha? Tarawa na ko kay kolektor ka pobre o kolektor dato na kayo. Ha, kaya sige pangupit. Ikaw ka ba mangupit? Hindi ko gusto. Kapakanoon ta mo ka naging sa ugaw. Makasabot magkuhana. Makasabot magkuhana. Ikaw, wadi kayo diskarte. Bala ko na nalawas ni mo, wakay buot. Madawat ang imong sikilan. Madawat ang imong motor. Tawagan din ko ni mo. Kasalay ka. Huwag mo kay utok. God, man. Oo, ikaw na, Bright. Ikaw na. Ay, thank you. Kublaw din ko sa una. Ikaw, sa ka. Karoon, ang samang ko, naratan diri. Naratan itong payag na to nga. So, sinuong ka. Mauyog pa ng kusina. May kusina, isara mo kaligi. Yan bata. Ibili na lang ako ni mo. Alang-alang na rin ako ni Singapore, man pwede. Sige. Huwag na mo gusto. Mogi akong gusto. Kita kanin na ako'y ticket, dali na ako'y passport. Padala yung galgalan na yung mga barkada yun. Wala ko nang padala galgal. Una-una ko sa futures kong anak. Wala ko na una kasi wala ko nag-expect ngayon nani mag-atang kinabuhi sa kuha. Ako nagpaparahin na kinabuhi kaya kapuya ni nani. Ha? Ultimo kudkuran wala. Maglukot ang munggos na. Tinunuan, usapon mo na ito ng lubi. Wakay pangandoy nga pagkatao. Arsi. Sige. Kumulakaw ka. Ugawas ka ni Mao Panimalay. Ay napagdahong ka doon na ito na kapay balikan. Mama? Okay, bye. Julie! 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 Nagpapugong si Julie Dolanday. Nilarga gid siya sa Singapore. Nagdaho manggod ko nga okay na siya sa akong kita. Hindi magkukugusto manikas Dolanday. Iutungan ng nako ang kalagot.
Musmos akong kaugalingon naglagot ko. Kaya kung nakortahan pa unta ko, dili unta ko niyabiyaan. Di unta miniyabiyaan sa akong anak. Hinahinay kong gidawat ang kamatuuran dolanday. Kung sa diyang naplastar na siya sa Singapore, nagpada siya kwarta para sa among anak. Parang ako pangutana kung okay pa ba ang among relasyon. Siguro magpaabot na lang ko siyang pag-uli. Nasulti lang man ako tutungod sa kalagot na ko. Parang tinod, mahal gyapon ako si Julie. Wala to'y nakita na ko. Nakontento lang po ko sa akong kinabuhi. Pansyawa di ay. Maghulat gihapon ko kaniya, Jolanday. Maghulat mi sa akong anak. Inyong suwat magtatampo. From Barangay Mahayag, Bunawan. Arsenio Jr.